Oy, mga igsuon ko, ay mong katingala, nga ang pastor, magsigig balik-balik, ug walig ikapulo. Kay daghan pagyoy mga Kristohanon, bautismado ng tas ngalan sa Ginoo, pero hangtod karon nangaraan na lang sinaw ng bangko sa simbahan. Wa gyud gihapon hatagay ikapo. Bisan ang ilang mga anak maingon nga, "Ma, pa asa naman natong tayo sualit?" Maingon dayon nga dong, naran na diya dong, 100 na isod na dong. Bisan mo income ng 10 mil, 100 na diya po isod. Pastor Burot, membro Alaot, nga to ang mga higala nga gitawag og mga pastoy. Always good nilang ginawali o ginatudlo kanang giingon nga tithes or kanang 10% or kanang ikanapulong bahin. Ako no, i-offer daw ko nila, ipa-offer sa mga membro dito sa ilahang gitong simbahan. Kuno, obligasyon daw ko na sa matag magtotoo nila nga muhatag og tawag ining ikapulo. Before na to tubagon kanang maong punto og argumento, ato nang tan-awon kung ngadto na may gitawag og ikapulo ug asa man nagikan, kinsa may nag-implement or kinsa man ang responsable nga nag-implement ni ining maong gitawag og balaura. Sa tinuod lang kanang paghato ikapulo balaod na nagikan sa Dios gihatag didto sa mga Israelita, particularly atong mabasa sa Malakias Kapitulo 3, versikulo 10 nga ipagahin ang ikanapulong bahin sa inyohang gitawag abot unya pagkaman ihatag kini dito sa gitawag og templo. Kay kung dili nimo na ihatag dito sa templo, bot pasabot ni ana nga nakapangawat ka sa Dios kay grabe. Di ba nihatag ang Dios kanato og mga butang, especially sa atong kita, sa atong adlaw-adlaw nga gitawag pagtrabaho nya pagkahuman di ta makagahin og ingon ana nga bahin padulong dito sa gitawag og sa Dios. Pero kana magod kana sa nga klase nga balaod sa Old Testament na sa daang testamento. So buti pasabot kanang klase nga balaod gihatag na sa Dios dito sa Israelita ug ang Israelita, ang mga Hudyo, particularly ang ilang gitawag religion, Judaism, ang nairesponsable or mas makasabot sa kanang giingon nga ikapulo. Nya sumala pa sa balaang kasulatan ang mudawat ana, ang mangulikta ana, ang gisugo sa balaod nga mangulikta ni anang maong gitawag ikapulo kining mga pari sa laray ni Levi. So buti pasabot kung ato ang tan-awon, yes, ang balaod gikan sa Dios pero naay implementor o interpreter sa balaod nga mao kining gitawag og Judaism. Og ang gitagaan og otoridad sa pagkolekta ni anang mo ikapulo mao ang mga pari, particularly sa mga pari nga laray ni Levi. Ang question karon, ginabasa man ng Malakias 3:10, ginabasa man ng tawag ini nga kinahanglan kamuhatag ikapulo. Ang question karon, kana bang nangolekta ninyo og ikapulo, ako no para ihatag sa simbahan, naa ba salay otoridad sa pagdawat ni anang maong ikapulo? Wala sa Biblia man god mga higalag mga igsuon nga ang mudawat sa ikapulo mga pastor, wala sa Biblia Wala na sa Biblia. Ikaduha, wala pud sa Biblia nga gitagaan og katungod or gitagaan og katungod sa balaod sa mga Hudyo nga ang mga pastoy nga Kristiyano mudawat og tawag ini ikapulo in the name of God. Wala Number 3, wala pud sa Biblia nga ang mga pundok nga nagsusulputan karon nga gitawag og panahon gitagaan og kagahom sa Ginoong Dios nga mudawat ni anang maong ikapulo in behalf sa iya. Wala So buti pasabot kung sa Old Testament ang tawag ining sugo sa ikapulo ang mudawat pari nya karong panahon na nagdawat-dawat pud ning gitawag mga pastoy, buti pasabot kini mga pastoy karon tigpakaaron ingnon ni sila. Buti pasabot kada bang murabaog kana bang sa ato apang termino nangilad ba? Di ba? Nangilad. Nga naman, kaya di naman silang gitagaan o katungod nga manguliktaan ng butanga. Ikaduha, kung ikaw po tao, buhatag ng ikapulo dito nila, niya pagkaman gamito nila ang ngalan sa Diyos, duha na mo nakasala. Nakasala ito, nagdawat-dawat ng watagag otoridad. Unya, ikaw po nga naghatag, nagtuo ka nga sa Diyos to, pero di ay. Pero ang tinuod yun, ikaw mismo kabalo ka, unsay maayo o unsay dautan, unsay tama o unsay dili. Ang mga pastoy, wa man sila, asa sa Biblia na.
Kasi ato doon i-challenge ni mga pastor nga nagadawat og kining ikapulo. Anang ilang mga simbahan nila nagadawat ikapulo. Nabas Biblia na. Agitagaan og authority. Kanang non nga nagadawat og ikapulo kanang Seventh-day Adventist. O sige. Mabasa-basa sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist kitagaan og katungod sa balaod sa Dios nga mudawat og ikapulo. Wala eh. So kung wala, maigo sila sa giingon ni San Pedro nga 2 Peter chapter 2 verse 1 to 4 nga kining mao mga tawhana manapi kaninyo. Ang simbahang Katolika ba naabatay tawag ini kapulo depende sa obispo. Pero dili na siya universal law or universal norm sa simbahang Katolika nga magdawat og ikapulo depende sa obispo. At the same time naapod nay gitawag og kining counterpart ang simbahan. For example, na ako'y nadunggan nga diocese diri sa Digos napanadunggan nga nagahatag sa tithes kung wala ko masayop ha nagahatag sila og tawag ining tithes pero pag magpabunyag sila di na sila mohatag og donations libre ra tanan kung sa kuan pa ba wa na sila tawag ang obligasyon nga ilahang hatagan ang tawag anong simbahan unsa pa kanang ubang pa mga serbisyo libre so ingon ana ang counterpart pero kini ato mga amigo nato nga mga pastoy ni lastly kanang ilang sekta di mo na templo sa Dios. Mga simbahan na o mga sektang gipangtukod sa tao. Sa Biblia ang ikapulo dad on templo sa Dios. Kanang ilang mga pundok, mga budiga mas kupras. Dili man na templo sa Dios. Kaya ang templo sa Dios na ay altar gipanguluhan og pari kana sila. Pastoy. Nya pagtuman pudyo mang naa. So mga higala may igsuon di ta pailad ang mga tawana. Kung magpailad ta again na ang atong kalag madangdag yun sa impyerno.